Kung mangayo ta og pabor or mangayo og tabang, adunay gusto nato nga makabot or dawaton, dunay common nga mga linya nga ato ang gamiton, mga common nga mga phrases, pananglitan, palihog. Mauni ang sagad nga magamit nato. Pwede ba or mahimo ba? Posible daghan pa mo mahinumduman or magamit og nahibaw-an nga mga linya nga atong gamiton kung dunay pabor atong pangayoon. Pero kanilang tulong may ako ang gigamit nga ehemplo. Panalitan mo yung nga palihog, tabangi ko kay murag nabugatan ako sa akong problema. Kana mo ingon nga pwede ba tabangi ko pasan kay murag bugat na ni siya? Nya mo ingon pa usay nga mahimo bang pahinayan og gamay ang iyong tingog kay na ay nipahuway? Or pwede bang pahinayan og gamay yung tingog kay na ay nagampo? Mauni ang sagad nga atong gamiton nga mga linya kung adunay pabor. Ako ni siyang gigamit tungod kay ang ato nga gospel magudron naghisgot na mahitungod sa annunciation, mahitungod sa visitation. Ang pagduaw sa mahal nga Birhen Maria ngadto sa iyang igagaw nga si Isabel. During the annunciation, ang anghel nga si Gabriel may pahibalo kang Maria nga magsabak siya og mga anak og lalaki nganlan siya Jesus. And during the annunciation, it was not only an announcement of a birth of a son nga tukang Maria, kundi during the announcement, gipahibalo pud sa anghel, during the annunciation, gipahibalo pud sa anghel nga tukang Maria, nga ang iyang igagaw nga si Isabel, mabdos na og unong kabulan. Unya, sa Isabel biya, tigulang na. So, ang annunciation, duha, basically, ang gipahibalo sa anghel. Ang pagpahibalo kang Maria, nga magsabak og mga anak sa lalaki, o gipahibalo pud ngadto kang Maria gikan sa anghel nga ang iyang gigagaw nagmabdos na sulod na sa unong kabulan. So dili lang to announcement on the part of Maria, but an invitation at the same time ngadto kang Maria nga ang imong igagaw nga si Isabel nagmabdos na tabangi siya. Mura ba og ang anghel mingon, Maria, magmabdos ka. Pero nini mo karong pagmabdos, yung duming, may gagaw, mabdos na po unong kabulan. Ya, tigulang na biya si Isabel. Pwede ba? Tabangi siya. Mamahimo ba? Nga muhatag kagigayon po o panahon aron pag-assist kaniya kay tigulang na. Mauna nga diya si Evangelio karon, mauna ni ang visitation story. After the annunciation, nisunod dayon ang narrative about the visitation. First two lines sa Evangelio, naghisgot tayo sa pag-ingon, og nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan sa Judea ngadto sa balay ni Zacarias og kang Isabel nga mabdos na initong ora. Buti pa sabot nga kining visitation story is not just a narrative of a simple visit. Kundili, ang visitation story is Mary's response ngadto sa invitation sa anghel pud kaniya nga Maria, tabangi ang imong igagaw nga si Isabel. Adto dito og sakripisyo pong gamay. Now, dili na to makita ang pagka-humble ni Maria. Ang pagka-masinugdanon ni Maria. Hinumduman nato nga si Maria, humana na hibalo, nga magsabak siya og mga anak sa bata, nga pagkatawgon og Mesiyas. Pananglit si Maria, ni-focus pa sa iyang pagkadungganan, posibleng mo ingon siya, dili ko mo adto. Ganong magkapoy-kapoy makog adto, nga ako may angay nga serbihan, kay ako'y inahan sa Dios. Mao man ni ang common gyud nga mauna-unaan nato. Kung panalitan adunay ingnon nato konektado sa pagkadungganan, aduna gyud special treatment and privilege ngatong mauna-unaan. Pero dili ni ang naas utok ni Maria. Midali siya pag-adto agi og tubag sa hangyo which is implied ngadto sa anghel or gikan sa anghel nga tabangi ang imong igagaw nga si Isabel. Ang pabor ug ang tabang in real life could be in a form of a direct favor or indirect. Dunay direkta nga paghangyo, duna po'y indirect nga paghangyo. Ang naa sa visitation karon is an indirect favor, asking of favor. Kay wala man na gisgutan litra por litra. Pero atong kuhaon na gid ang konteksto ni ini. There was an indirect request on the part of Gabriel. Kay iya magipahibalo nga to kang Maria nga nagsabak na imong igagaw.